Mga katek, so natay gitrabaho karon nga laptop Toshiba no power gikan ni siya sa kuan sa technician. So gipasa sa tuan ni Boss Richard, no power ni siya. So wala ni siya i-power. So ang problema niya is ang MOSFET niya. So gitanggal na nato ang iyang MOSFET dara. So mao ni siya kani. So atuwa ni siyang gi-jumper kini kay wala man tay kapareha ni nga MOSFET. So gi-jumper na lang nato, gibutangan na nato og wire padong diha sa iyang positive to negative. So gi-jumper na lang na nato. So karon ato i-play ang laptop nga ato ang gi-repair. So without MOSFET ni siya. So without MOSFET niya nga ato gitrabaho. So thank you kayo Boss Richard. So dako kay ko pasalamat nga makapalit jud tag stante ani. So thank you po Senyor Santo Niño sa imong grasya nga gihatag sa kuha.